Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kininaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sad nga istorya ang daganta og kinabuhi nga gikan sa ato ang YouTube subscribers. Og daghan ang makarelate niini. Tungod kay kining istorya nagahisgot kini sa gugma sa usa ka inahan. Ang aton tampo giuluhan nato og ang suwat sa usa ka inahan nga istorya nga pinada ni Aida, mga ka-dear friends. Sa dili pa tayo magpadayon sa tuang pagbasa sa maong istorya, paghatag na ito kinabuhi, palihog, ayaw mo kalimot pag-subscribe sa tuang YouTube channel. Kay daghan ang nagtanaw ninyo nga wala pa makasubscribe. And by subscribing, dako kinagikatabang ninyo nga mutubo pa ang ato ang YouTube channel. And always, click the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Sa mga nangita sa mga daan nga mga istorya, makaplagan sa na ninyo sa Katabi with Ate Gems. I-subscribe na lang po o i-click ang notification button. Nya kung ginahamo mo pada sa inyong kagulihong suwat, ay kabalaka, pwedeng-pwede jud kayo. I-send lang na ninyo sa papajoesuperb@gmail.com or i-check ninyo nga to ang video description na dito atong email ad para di mo masayop kung asa ninyo ipada ang inyong suwat sugilanon. Diri lang sa to ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. So dito maglangay ug aniya na ang atong istorya karong adlaw. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, mayang adlaw nimo. Ingon man sa imong mga listeners ug viewers sa imong YouTube channel. Nagasulat ako kanimo aron mapaabot kining akong bugat nga suliran kabahin sa gidangatan sa akong mga anak sa paglaom nga madungog nimo ang among kasakit dinhi sa pagadian. Ako diay ni si Aida. Usa ka inahan nga naningkamot nga mapadayon ang kinabuhi bisan pa man ug kalit lang kini nga napuno ug kasakit, kagubot ug kapait. Papa Joe, dili medyo ko lumad nga taga-syudad. Sa kabukiran ko nagdako. Anak ko sa magtiayon nga mga mag-uuma. 5 mi kabuok man nagigsuon og tungod kay ang akong ginikanan gusto gyud nga adunay makatapos sa iyang mga anak. Ang ilang paningkamot gi-focus gyud nila diri sa akua. Ako ang ilang gisaligan. Nakahuman ko og high school sa lungsod. Og tungod kay kabalo ko nga lisod ang among kahimtang, nisud ko og trabaho dayon pagka-graduate, tigugas ko og plato sa usa ka karinderya. Unya nadawat po ko isip usa ka tindera sa usa ka butika. Diri nagsugod ang akong pangandoy. Gusto pa unta ko nga muhuman og college pero tungod sa kawad-on unya kinahanglan gyud nga naay mahatag sa mua kada buwan kay nag-eskwela pa nga ako mga manghud mo nga igo ra gyud ko nga naka-graduate sa high school. Sa butika, nako na ila-ila si Tomas. Regular siya nga mamalitay og tambal para sa maintenance ang inahan Papa Joe. Dili man siya istoryador, pero matinahuron siya. Hangtod sa kadugayan, nagkasuod mi ni Tomas og nagsugod na siya og hatod kuha nako sa among balay. Dili lalim ang gugma sa ka tricycle driver Papa Joe, pero siya ang klase sa lalaki nga masaligan. Siya ang klase ng tao nga kung uhawon ka, hatagan day ka og tubig sa baso. Kung masuko ka, di siya mo kontra nimo. Magpakilumra siya, pero sa iyang lihok, makita nimo ang iyang pagka masinabtanon og naa siya permi andam, maminaw nimo. Andam, musabot. Nagminyo mi si Tomas sa simple nga seremonya unya nagtukod mi og balay sa yuta nga gibilin sa iyahang amahan.
Dito na mo gitukod ang among pamilya. Niabot si Ramil ang among kamagwangan ug nasundan dayon kini ni Miguel. 2 ka tuig pud ang nilabay. Si Ramil ang pinakamaayo sa ilang klase. Hilig siya og drawing ug magsige og suwat sa papel. Buutan, hilumon ug mapinanggaon sa iyang manghod nga si Miguel. Nagdako ang among mga anak, nagkadaghan pud ang responsibilidad. Nagkadugay, kuwangon na ang kita ni Tomas. Usa ka gabi niya ito ni kalit lang og santop sa kong nahuna. Musuway kog abroad, Tomas. Matod ko pa niya. Nahilom si Tomas, unya pagkatutaod ni Tubag. Kung mao na mong desisyon, Aida, suportante ka. Ako ang magpabilin din mag-alima sa itong 2 ka anak. Papa Joe, sakit kayo nga mobiya sa akong mga anak. Niyatong adlaw nga nisakay ko sa barko pa Manila. Ninggunit pa si Miguel sa akong abaga. Si Ramil nagtago sa likod sa iyang amahan. Nagtuo ang mga luha nga halos di na mutanaw nako. O nga akong luha halos di na muhunong. Pero sa akong kasing-kasing naglaom ko nga katong mga luhaa mo'y magdala og maayong gugma og ugma sa akong pamilya. Samtang to ako sa abroad, Papa Joe, nagtrabaho ko isip OFW, nag-alima og mga bata nga dili ako Samtang ako ang mga anak akong gibiyaan og si Tomas ra ang nagatiman. Panagsarami magkastoryahanay sa telepono kay nagtipid pa ko. Gibayran magud nako og una ang ako mga utang nga mo'y gigasto para makalarga. Usapod nga di kayo ko ganahan nga magsigig panawag kay ang akong 2 ka mga anak maguol sila og mingaon sila nako. Labi na ang akong kamagwangan nga si Ramil. Pagkahuman sa 2 ka tuig nga panabaho na ako sa abroad, nakauli ko sa Pilipinas. Gihatagan ko og usa ka buwan nga bakasyon. Mura ko makalupad sa kalipay. Pagabot nako sa terminal, dito silang Ramil og Miguel. 2 ka tuig ra kong nawa pero halos di na ko makailan nila. Dali ra kay sila nga nitaas og medyo ulitaw na tan-awon. Paamin ako, ma, ingon pa ni Ramil. Unya si Miguel liduol paingon nako og nigako sa akong hawak. Si Tomas murag kahilakon sa kalipay pero gipugngan lang gyud niya. Pero makit-an gyud nako nga mamuwa ang iyang mga mata. Paspas na ba kayo mudagan ang oras? Dali ra kayo mahuman ang usa ka adlaw. Mao to nga kada adlaw among gisulit ang among banding sa tibok pamilya, Papa Joe. Di na kinahanglan og kwarta. Malipay nami nga mga ligo sa public nga dagat. Batuon og narasadaplin sa karsada. Dulugon pa kaayo og delikado pagani nga maligid tungod sa kabakilid sa agianan. Pero moadto gyud mi halos kada weekend. Kay si Miguel man, ganahan gyud kayo siya nga mag-swimming. Mas ganahan mi dito maligo kay gawas nga libre, mingaw pud ug wa kayo nangaligo. Murag kami ang tag-iya sa dagat, Papa Joe. Naghaling na si Tomas sa daplin sa kasagbutan og kabatuan para isugba ang preskong isda nga among pinalit sa merkado. Giplastar dayon niya nako o giplastar dayon nako ang dala nako mga chichirya, rice o soft drinks. Unya, pagkaluto sa sinugbang isda, nag-alirong nami, nangaon samtang nagatubang sa dagat. Nakalitan na lang ko diyan ni Sulti si Ramil nga, gusto ko mahimong engineer. Wow, kanindot sa mga ambisyon dong. Sige, pagtarong dito sa imong pagskuila kay ako maningkamot po kong panrabaho dito sa gawas balag mingaw. Tubag ko pa niya dungan sa pagpahiyom unya, nagtinutukay mi sa kumbana nga si Tomas. Sud sa kong nahuna, nagpangutan ako sa kong kagalingon, kaya ba nako? Plano man ang nako nga di na ko mapirma og laing kontrata kay di gyud lalim ang kamingaw nga malayo sa imong pamilya. Dalira kay ni daga ng mga adlaw. 2 ka buwan na di ay ko nga nagbakasyon unya panahon na pud nga mobalik sa Kuwait. Adlaw sa kong paglarga, wa na ko nihila kay di ko gusto nga ma-emosyonal na pud ang akong mga anak. Makakita nga maghilak ko, manghilak pud sila, Papa Joe. Diyan ako nihilak paglingkod na ko sud sa eroplano. Gisuot na ako ang akong itong nga sunglasses aron di makita sa akong tupad ang mga luha nga nagsigig agas sa akong mga mata. Pero di magyud mapugngan, naguyog-uyog nga akong abaga og naghingus-hingus ang akong ilong. Gitanaw ko sa akong tupad pero nilingiw ra pug siya dayon kay nakasabot pud siya nga usa ko ka OFW
nga mabiyaan na pud ang mga mahal sa kinabuhi diri sa Pilipinas. Pagabot ako sa Kuwait, balik trabaho ko sa kung naandan isip domestic helper. Kaya rin ako ang trabaho pero ang lisod, i-adjust mo ang kamingaw nako sa akong bana o akong mga anak. Gipakasama na lang nako akong lawas o sa karobot nga nagsigig trabaho. Mupaway ko sa oras nga tingkatug. Ang akong kwarto mao nga akong safe haven or matawag na akong sanctuary kay mao ni panahon nga libre ko nga makabuhat sa kung gusto sama sa pag-text-text sa Pilipinas, pag-scroll-scroll sa social media ug pagkatug, which is mo'y akong pinaganahan sa tanan, ang pagkatug. Pero nitong gabi una, wa na ko makatug, Papa Joe. Pag-ukab na ako sa akong cellphone, dihay akong nadawat nga message gikan sa among silingan. Usa sa pinakasakit nga mensahe nga ako nabasa sa tibuok na akong kinabuhi. Aida, nadisgrasya si Tomas. Wala na siya. Matud pa sa message nga ako nabasa og paspas kay ko nakareply niya. Unsay wala na nga kumbana, ayaw gani pag joke-joke sa maana ha. Masuko gyud ko nimo ba? Reply ko pa. Angay ba day na i-joke-joke ni balita, Aida? Tawgi lang dito sa inyo ha. Mubo pa nga reply sa among silingan. Sa tono siyang mensahe na ako, usaray sigurado. Ngawa siya, nagkomedya. O dito, murag nawad-an ko og kusog. Nisandig ko sa bongbong, naglisod na ko ginhawang, murag gitumban ang akong dughan, nga hukot kaayo, Papa Joe. Bago ra ko ni bakasyon, mao nga di ko sigurado nga tugtan ba ko sa akong amo nga mopauli sa Pilipinas. Nangayo ko bisan og 1 week lang para makita sa katapusan sa kumbana. May na lang kay nakasabot sila og naluoy nako. Ila kong gihatagan og 2 ka semana. Nakauli ko Pilipinas pero wa na Tomas nga nitagbo nako kay naa naman siya sud sa lungon. Nakita nako si Ramil og Miguel nga naglingkod sa kilid sa haya sa ilang amahan. Pagkakita na ko sa naong ni Tomasod sa lungon, wa na'y kinabuhi, halos wa na'y mga luha nga moagas pa sa akong mga mata. Nahurot na o hinilak tanan, Papa Joe. Sakit kaayo ang pangitabo pero bisag kung saon, bisan og musyagit pa kong kusog nga moabot sa 7 bungtod, di na mabuhi ang akong bana. Napakoy 2 ka mga anak nga naglantaw na ako. Kumuhilak ko, manghilak pud sila. Mao nga sa adlaw sa lubong ni Tomas, wa na ko nihilak. Ug tungod niya to, nakitaan pod nako ang akong 2 ka mga anak nga wa na pod nanghilak. Pero nakapahunong sa kong kalibutan, diyang kalit lang niingon si Ramil nako nga, Ma, Aida, wala naman si Papa nga magbantay namo. Ayaw na nagbalik sa gawas, Ma. Nakapangupaw kog lawom kaayo og nitubag sa akong anak nga, kung pwede palang unta nga ingon anak ka sa yundong o di na ako mabalik sa gawas, asa matag kwarta. Wa ko'y trabaho dito sa Pilipinas. Kung magpamaid ko, gamay ra kay tagsweldo. Kinahan magka mag-engineer. Kinahanglan magdako nga kwarta para mag-engineer ka. Ang akong 2 ka mga anak na si Ramil ug Miguel mao'y hugot nga nipugong nako nga di nako pabalikon pa sa abroad. Pero ako ang nasunod. Ako silang gipasabot nga para ni sa ilahang kaayuhan, para sa ilang maayong kaugmaon. Pila ka adlaw na kong nakabalik sa abroad, kutob sa kong mahimo, pirmi kong mutawag sa Pilipinas para i-monitor ang akong mga anak. Kinibaw ko nga wa pa sila ka-recover sa pagkawa sa ilang amahan. Sa unang mga adlaw, makikstorya pa si Ramil nako, pero nadugay ako na matikdan nga di na siya nga istoryador, kada tawag nako niya. Di na siya preyo sa una nga kung manawag ko. Madungog yun na kong yung tingog ang kalipay every time nga magkaistoryahan na imi. Hangtod nga sunod akong panawag, si Miguel na lang ang makikistoryahan na ako. Asa dis kuya ni Mudong, ihatag ang cellphone niya kay makikistorya ko niya. Natug naman si kuya, Ma. Ama o ba? Pukawa ko nudong na nga na si mama na nawag. Sugo ko pa sa kamanghurang anak. Nakadungo pa ko sa nga sigian og tawag ni Miguel si Ramel pero wa gyud daw mo mata. Nagbukot ra kuno og habol. Pagkatataod sa akong break time nakalugar na pud ko og panawag pero matud pa ni Miguel naligo kuno si Ramel mao nga di makaistorya nako. Pero ang tingog nagkanga-kanga.
Klaro nga gisugo ra nga pamakak sa iyahang maguwang. Pero wa ko mo surrender. Sa sige kontak ang Ramil. Akong gitextan pirmi kay maayo sa text mabasa man gyud niya. Ako siyang gitextan, akong pasabton og nangay kog pasaylo niya. Pero di na gyud siya mo reply nako. Gipalabay lang nako ang pila ka adlaw kay baw ko nga mahulian ra si Ramil. Di pa gyud siguro niya madawat nga wa na yang papa unya wa pa gyud sa duol ang iyahang mama. Mga saktong 2 ka buwan ang nilabay, ako na pud gitawgan ang cellphone sa balay. Si Miguel na nakatubag ug nakuyawan kaayo ko sa iyang gibalitaan nako. Ma, si Kuya Ramil di na mukaon. Sige raghigda, sige tutok sa atop. Bisag kung saan ako pugos og pagkaon og ni lola nilang auntie, di gyud. Sige raggunit sa iyang notebook nga way suwat-suwat. Nag-istorya ko sa mama ni Tomas, Papa Joe, o akong mother-in-law nga maoy nagbantay sa kong 2 ka mga anak. Akong giingnan nga ipapugos gyud og pagkaon si Ramil. Ug mao to ni kaon ra man kuno, pero nagtimi-timi mo nga nalipay lang pug ko. O gamay labi na nakabalita ko nga ni eskwela nagbalik. Human sa kasemana nga absent. Graduating na sa elementarya si Ramil o grade 4 pod si Miguel niadtong higayuna, Papa Joe. Usa ka adlaw niadto nakaduwat ko og mensahe ikan sa maestra ni Ramil. Iyan ako nung ipatawag ang lola nila aron ipahibaw ang ilang naobserbahan kang Ramil samtang naa kini sa eskwelahan. Pero wala may aksyon. Nakasabot ra pud ko o nakasabot ra pud kuno sila kay lagi tiguang naman pud kini. Mo nga nangahi na lang gyud siya og Facebook nako para iya ko matchatan og masultian sa sitwasyon ni Ramil. Si Teresa ni ang advisor ni Ramil, murag naagyo diferensya imong anak. Layo kay pananaw pirmi, murag lapos sa bungbong. Ni gamay ang grado kay murag wa naman siya interes sa klase. Di na mag-homework, di na mo participate sa mga oral discussions. Mao ba ma'am? Naguol maguna siya sa pagkamatay siyang papa. Sige ma'am, akong tawagan karon dayon. Reply pa nako sa iyang advisor, Papa Joe. Ako din gidaya lang numero sa mong balay pero matud pa sa iyang lola nga wa kuno mo abot pa ang 2 ka mga anak nako. Tuwa pa kuno sa eskwelahan, mga alas 4 pa kapin pa man ang oras sa Pilipinas niadto. Sunod ang kontak nila nga akong auntie ay naa nitubag. Naako na sila sa ospital kay gidala nila si Ramil kay kalitra nga nakuyapan sud sa iyang classroom. Unsa may sakit ni Ramil, auntie? Mabalakon ko pa nga pangutanan niya. Wala pa may findings, magpaabot pa ta sa resulta. Tubag pa niya. O sige auntie, sulti dayon ko ha. Sige lang magpadala ko kwarta diha. Matod ko pa. Wa ko na imutang samtang trabaho ko sa balay sa akong amo. Ako na huna naglupad-lupad tuwa sa Pilipinas. Puno sa kabalaka sa akong anak. Sige follow up kang auntie kung nigawas na ba ang mga resulta sa lab test ni Ramil. Og diyan nitubag si auntie na siya ko sa iyang gisulti. Diri ka nako, Papa Joe. Nahamon ko na depression si Ramil. Unsay depression, kabata pa niya, ma-depress na siya. Ngayon nga ng pangidaron, tubag ko pa. Nga di ko makatuo. Ningon po si auntie nga, di siya suwito. Basta mo ko nisulti sa pila ka doktor nga ni-check up kang Ramil. Pagibawan ako sa kahimtang ni Ramil na nangin tapog ko sa kong amo ug akong gisulti niya ang kahimtang ni Ramil. Ug kung pwede ba nga makapauli ko Pilipinas. Pero wala na sila nisugot. Ang akong amo kay sobra na kuno kaayo ko. Sige na kong uli. Mora man kuno gyapon, wa ko'y mahimo. Kay di ko doktor. Kwarta ko nung kinahanglan sa kong anak aron ibayad sa doktor nga makatambal sa iyahang sakit. Unsa man kuno'y akong ibayad nga, sige na maguguli. Ang akong plite, ako na lang kunong ipada. Napa ko'y mga pinakabuwan nga nabilin sa akong kontrata. Nakaukom ko nga sakto pod ang akong amo. Humanon na nako para makasave pa kog dako-dakong kantidad. Ug matoy akong gibuhat, gipaabot na lang nako nga mahuman ang akong kontrata usa ko makapauli sa Pilipinas. Pinakasakit nga akong nakita mo ang pag-abot nako sa amo, halos wa na makaila si Ramil nako. Igo ra gyud ni nga mututok diri ka nako unya nilingiw unya nitambo sa jealousy sa among bintana. Dong Ramil, ni anak ko si mama nimo. Ali dong, nakoy pasalubong nimo bagong cellphone. Ug napokoy gipalit nga drawing books ug mga coloring pencils katong imong gipangayo sa una ba. Napalit na nako dong.
Matod ko pa nga to niya. Gipugan ako ang makahilak ko. Kay basin og mosamot ang iyang kondisyon kung makakita siya na ako nga naghilak. Igor niyang gidawat ang cellphone ug ang mga art supplies. Hilig mo gyud kay siya og drawing Papa Joe. So na malipay kayo siya kung makadawat og mga drawing books ug mga art materials. Pero niya itong higayuna, Igor niyang gidawat unya gitapad siyang kilid dayon nitambo na pod sa bintana. Hinahinay ko nga ni Dul kang Ramil unya nitupad ko sa iyang gilingkuran. Gigunitan ako iyang kamot. Dong Ramil, di na ba ko mabalik sa abroad? Di ba, may gusto nimo nga arin ako'y magbantay ninyo ni Miguel? Nalipay ka dong? Hinay ko pa nga pangutanan niya. Niyang uraw ka sa ang ulo ni Ramil. Nitando siya nako. Nalipay ko na siya. Pero wa siya mo smile. Padayon nagyapon siya og li sa gawas sa bintana. Pagkahapon niya ito kong simbahan. Walay misa, pagabot na ako. Pero mas may hinuon, makalugar ko pag-ekstorya sa Ginoo nga hilom ug way saba. Lord, tabangi ko nga mabalik sa normal ang akong anak. More linya nga gisigihan ako balik-balik ug ampo sa Ginoo samtang nagluhod, Papa Joe. Wala na makaeskwela si Ramil. Ni okay raman po ang iyang mga maestra kaya mas mahay kuno nga makapahuway lang siya. Usa atong tuiga. Basin sa sunod school year, hingpit na nga maulian si Ramil ug makabalik na og eskwela. Na siya mga tambal nga gresita ug maoy akong gisigihan og palit. Paglabay sa hapit sa katuig nga nako sa Pilipinas ug way trabaho, hurot-hurot na pod ang akong tinigom kay sigig paggawas og kwarta unya way nisod. Saon man ako nga pagpanrabaho nga busy naman ko og atiman kang Ramil. Ang mangod nga si Miguel, ako lang ganing mapasagdan usahay kay tanang atensyon nako nakafocus na sa iyang maguwang. Usa ka adlaw ni Anton ningon siya nako nga di na kuno siya muinom og tambal kay maayo na kuno siya. Sigurado ka may nakanak? Mangutana sa ta sa mong doktor, tubag ko pa. Ayon lama, kay mabalik na punta dito, lain na pud nga bayranan. May nalagi ko. Di na ko mabalik dito o di na po kuminom og tambal. Matod pa ni Ramil. Nakaingon ko nga gidungog ang akong pag-ampo. Naulian na si Ramil. Kay kamao naman siya maguna-una nga nagkalisod na migtaman o para di na siya mapirwisyo. Siya na niingon nga okay na siya. So kaniya to namatikdan na pud nako nga nibalik na siya sa iyang hilig sa pagdrawing. Nagamit na nga akong mga pinalit niya nga mga art supplies. Nalipay kay kus kayuhan ni Ramil. Halos nabalik na siya sa iyang normal nga kinaiya. Mao to ang akong ipaabot nga ma-okay si Ramil aron makapangwarta ko. Na may nag-hire og tindera sa bakery sa among lungsod. Ni-apply ko og nakatrabaho. Dako na kay tabang nako ang gamay nga sweldo sa bakery. Bisan og di dako pero igo-igo ra gid makakaunmi og makapalit sa mga gamit sa eskwelahan ni Miguel. Nagsabot na pud mi si Ramil nga mubalik sa eskwela sa sunod able sa klase. Usa ka gabi niya to Mother's Day kadto. Gipa-overtime ko sa tagiya sa bakery kay porting bisiha. Kay daghang kay namalit og cake ug mga pan. Gabi na ko nakauli sa mua. Nagdapa ko og cake nga akong inutang sa among bakery kay may na lang napod mi celebration sa Mother's Day. Pero layo pa ko sa amo nakadungog na kong syagit. Pamilyar na ko ang tingog sa akong duha ka anak nga si Miguel ug Ramil. Kay baw kong gikan sa ilaha ang mga syagit ug hilak, pero wa ko makasabot og naunsa sila. Nidagan kog taman Papa Joe pagsud na ko sa mong sala ako nakit-an si Ramil nga iyang gituok ang liog ni Miguel. Unya ang ilang lula sige pon og lungi sa kamot ni Ramil aron mabuhian ang iyang pagtuok ni Miguel. Diha pa buhiin ni Ramil ang liog sa iyang kamot o ang liog sa iyang manghod pagkadungog niya sa akong tingog nga nasuko. Akong gihusay nga akong duha ka mga anak ug ngano. O silang gawayan, ang sulti ni Miguel nako nga igo ra kuno siya nga nanghuwam sa mga colored pencils ni Ramil. Pero nasuko kuno kini ug iya rang giuli dayon. Away nga managsuon ra di ay Papa Joe. Normal ra sa mga igsuon nga mag-away. Nahusay ra man pod ang ilang away niya tong gabion na, pero mao lagi na.
Wala madayon ang pag-celebrate namo sa Mother's Day. Wa na makaon ang cake. Pila ka adlaw ang nilabay sukad niadto na napoy nakabalita nako nga hapit maligsi og motor si Ramil. Kay gisugat kuno niini ang nakagross nga motor nga gidrivean so sa kahabal-habal driver nga amo ra pud nga silingan. Gibaliwala lang gyapon to nako sa pagtuo nga aksidente or wa tiyua. Bisan ako gani usahay kanang ma-absent-minded ko, pataka raman kog labang sa karsada nga di magtan-aw kung nabay sakinan nga nagpadung. Pero sa kagabi iniana gikan ko sa trabaho nakadawat kog reklamo gikan sa barangay nga patubangon kuno ko sa barangay hall kay nanakit kuno og bata si Ramil Papa Joe. Ang barangay secretary namo nga idarana maoy unang nakikistorya nako. Nangutana siya nako og ingon ini Papa Joe. Nagsige pa ba nag-inom og tambal si Ramil? Wala na ma'am, pila na kabuan kay ingon man siya nga di na siya mainom kay maayo na siya. Tubag ko pa. So doktor na din na si Ramil ron, kay nagbutbuot na. Ikaw po nga inahan, ipatupog ka. Medyo nasuko nga sulti sa barangay nga sekretarya Papa Joe. Nga naman day ma'am, unsam di gibuhat ni Ramil? Pangutana ko pa niya. Nito bag siya nako Papa Joe nga daghan ako nung mga ginikanan ang nireklamo kang Ramil kay ilang anak gihilabtan ni Ramil. Nagduwa-duwa ko ng mga bata nya modular kalit sa Ramil nila o gipandukol ang ilang mga ulo. Nya, pila na kuno ka motor ang hapit madisgrasya kay mulikay man sila kay kalitan na sila sugat sa magdagan nga si Ramil. Unya, kahapon nagyaw-yaw kuno si Ramil nga nagpagtunga sa karsada. Unya diyang ilang gibadlong aron magpadaplin nasuko kini o gipanglabay sila og bato. Sige lang ma'am, akong istoryahan akong anak. Nipauli ko sa mua og akong gipangita si Ramil pero wa siya sa among balay. Matod pa siyang mangod nga si Miguel nga paglakaw nako ni sunod po kuno og lakaw. Wala mo pauli si Ramil niya ng gabi una. Amo siyang gipangita pero wa gyud na mo siya makit-i. Hangtod pagkaugma, dunay nakasulti nga murag nakit-an nila si Ramil dito sa pikas lungsod nga naglakaw-lakaw. Hugaw kuno kaayo og di na pud sila sigurado kung si Ramil bagyod. Giadto dayon namo sa pikas lungsod. Unya, napangutan nami kung doon na ba sila nakit-an nga ulitaw nga naglakaw-lakaw sa dalan Papa Joe. Diyan nakabalita nako nga naa ko no, tuwa silang munisipyo. Dali na kong giadto ang munisipyo og tuod man. Si Ramil gyud ang ako nakit-an nga halos di na maila ang itsura. Kay walay chinilas o nakabulingit na kini. Matod paso sa kapulis nga ilan na lang gihipo si Ramil kay manakit naman og mga bata. Basin unya makasakit siya or basin siya pa ang mapasakitan. Nakapangagho ko sa ong gibati nga problema Papa Joe. Unsaon naman lang nako si Ramil. Aminado ko nga usa sa rason nga wala na pud nako gipadayon ng yang tambal kay ang tinuod wa na ko'y kwarta. Og nitong higayuna nakatrabaho ko pero pilaray sweldo sa tindera sa bikiri. Ang pagpatambal na bakaha. Ang suggestion ni Lola ni Ramil, ang yan Lola nga mama ni Tomas nga akong bana, mo'y nag-ingon nga atipon na lang daw si Ramil. Kanaganing igapos og kahoy nga nailungag ang iyahang mga tiil para dili siya makagawas. Moto nga gibuhatan gyud siya og gamay nga lagkaw or balay-balay si Ramil nga siya rin nagpuyo. Pero mga tiil nakagaid para di makagawas ug makapanakit. Samtang naglantaw ko sa kahimtang sa kong anak nga usa ka buang di ko makatuo. Gipangutanan nako nga akong kagalingon kung ako ba'y mabasol sa iyang kahimtang. Pabaya ba ko nga inahan? Wara man unta ko'y laing gusto sa akong pag-abroad, mao nga mahatagan lang silang maayong ugma. Kay matud pa ni Ramil kaniyadto, damgo niya nga mahimong engineer. Hinikta na mga tiil ni Ramil pero wa na ko siya pasagdi. Sige gyapon kog trabaho sa bikiri pero kada adlaw sa di pa ko mo trabaho moagi ko niya. Ako siyang istoryahon bisan ukibaw kong wa siya maminaw. Dadanti kag paano niya dong ha. Matud ko pa niya. So wa pa ko mubiya. Ug pagkahapon pag out na ako sa bakery, nihapit na po ko niya. Ako siyang gihatagan og pan. Gidawat naman po ni Ramil og gikaon ng pan. Gihurot gyud niya ang pan nga nagkaon samtang nagtalikod nako.
Dili siya matubang nako, pero kung ang iyang lola o si Miguel ang muadto, iyang atubangon. Tulin nga ng labay ang katuigan, maulang gihapon ang kahimtang ni Ramil. Samtang si Miguel padayon sa pag-eskwela. High school na siya niyanto og medyo nakadawat nami sa panghitabo, labi na sa kahimtang ni Ramil. Dito sa bakery nga akong gitrabahuan, nakailaila ko og usa ka customer nga lalaki nga nanguyab nako. Ug matud pa niya nga andam siya nga makipagminyo nako, Papa Joe. Ako nun ko nga wako'y gugma kang Lando. Sama sa kong gugma sa akong namatay nga bana. Pero gikinahanglan nako si Lando. Nakinahanglan ko katimbang sa akong mga problema mo nga gisugot nako siya. Nagpakasalmi ni Lando o niya nitipon siya sa Mumbalay. Dakog tabang si Lando namo. Kay doon naman siya trabaho o niya maayo po ang iyang tinagdan nga kang Ramil. Usahay siya pagani ang muadto sa lagkaw ni Ramil para iyang liguon og ilisan. Maayo man po doon ta ang iyang tinagdan sa kamanghuran na akong anak nga si Miguel, pero ambot ba, muragwa malipay si Miguel sa akong pagminyo ug usam. Nabantayan na lang nako nga di na siya mudungan og kaon namo. Usahay ini kagabi pangitaon nako kay di mo pauli. Matagbaw mig pangita sa iyahang mga classmates pero dito din natug sa lagkaw siyang maguwang nga si Ramil. Miguel, nganong di amang ka diri nga baho man kay diri dong? Matod pa ni Lando nga to kang Miguel. Di man ko bahuan diri kay ako man igsuon. Ari lang ko matug, malipay man ko diri nga kauban ako sa kuya. Tubag pa ni Miguel, Papa Joe. Usa ka adlaw niya to gipatawag ko sa maestra ni Miguel. Abinog na unsa. Gingnan ko nga basin ko no og masuspenso si Miguel kay nagdag botilya nga ilimnon nga makahubog. Sa classroom og maoy giinom pag recess. Dito na po nako nakabalitaan nga si Miguel pirmi di ay nga di musud sa klase o kumusud man ganay hubog. Pero kadto ang pinakagrabe kay nagdanag yun og botilya o sa mismong sud pa sa classroom giinom. Si Miguel kung imong istoryahon o pangutanon igo ra mo duko. Gipangutanan na mo kung sa iyang problema og matud pa niya nga wa ko no. Okay ra kuno siya. Maayo kaayo ikastorya si Miguel sa akong atubangan. Mo-promise siya nga di na siya magpakasala sa eskwelahan. Ug tuod man, after siyang 3 days nga suspension, nakabalik na siya og eskwela. Pero mas nisamot ang problema. Mas ni grabe. Kay nisud na siya sa ginadiling drugas. Naari siya mga barkada nga mo'y sigig dala niya. Mo'y mo libre niya og suyop. Hangtod nga niabot yun ang time nga di na yun na ako makontrol ang akong anak. Maayo ng pagka-addict sa drogas, Papa Joe. Niabot ang pud ko sa time nga ako na lang gipasagdan. Dili po siguro kung niyo matawag nga pabaya nga inahan kay gibuhat man ako ang tanan. Ang akong anak nga si Ramil nga nabuang bisan og hiniktan ng tiil pero ako siyang gipatambalan og nagpatabang man sa ko sa DSWD. Bisitaon na siya pirmi sa mga staff sa DSWD ug doon nagyoy mga time nga murag morang arangpod siya. Moto nga gibuhian namo pero manakit gyud siya sa mga tao. Kasagaran bata ang iyang hilabtan. Mao nga gihiktan na sad siya og balik. Samtang sa laing bahin si Miguel giparehab og 6 months ako ang bana nga si Lando. Ug karon nakagawas na. Di na kuno siya mobalik og suyop. Gituman man pud niya. Pero mao lagi na nalain na pud ang utok murag na pareho siyang maguwang. Ang nakalay lang kay buutan si Miguel. Di manakit, di manghilabot. Ana ra sa amua magtuyok sa balay. Unya magsige katawa. Magyaw-yaw pero di mangisog, di manghagis, mo nga wa siya prisuha sama siyang maguwang. Gibasol na pud nako ko galingon og ako na pud ang hinungdan ani. Di gyud ko maayong inahan. Pero dunay gisulti si mama, ang inahan sa kong unang bana nga namatay. Ayaw kayo basula imong kaugalingon Aida kay abi nimo kaliwat man na nila sa akong bana. Bali ang lolo ni Ramil og ni Miguel nga ang mga lalaki sa ilang pamilya malisuan kunog maayong pangisip. Wala lang may mosulti nimo kinitong niadto pa ka sa abroad. Nagpakita naglaing senyales si Tomas. Moto nga naligsan siya kay gisugat man niya ang truck. Wa na pud siya sa maayong pangisip niadto. Katupoy ko nagibaw sa tanan, Papa Joe. Samtang dito ko nagtrabaho sa laing nasod. Nawadaan po di ay sa mayong pangisip ang akong bana nga si Tomas. Wa sila musulti na ako. Kadto pa ko nakabaw nga gisultian ko sa iyahang mama. Sa pagkakaroon, Papa Joe, di agyapon mi.
Padayon sa pakigbisog, nagtrabaho gyapon ko sa bakery, kauban ako sa panimay nga kumbana nga si Lando nga buutan kayo. Mapinanggaon, responsable pero ngano kaha nga dili man ako siya makatunan paghigugma. Si Tomas gihapon ang akong mahal, Papa Joe. Si Miguel, naya gihapon. Way kausaban ang iyang kaimtang. Pero sige na lang. Kay wa raman siya ilabad. Naara siya pirmi sa mua. Sige katawa. Samtang sa laing bahin si Ramil maura gihapon. Tua sa iyang lagkaw, hinigtan ang mga tiil. Tigpaminawal minimo si Lando, Papa Joe, nga kumbana mo nakahukom ko nga ipadala ang akong kaagi. Bisan pa nga nagduha-duha unta ko nga isuwat. Kay lagi, dili man ni happy ending ang akong storya. Pero mga ilang gyapon ko nimo gamayng tambag. Kay nakaibaw ko nga eksperto ka nga mutubag sa mga problema. Tini na lang kutob, kini ang suwat so sa kainahan. Aida. Mayong adlaw nimo Aida og daghang salamat sa imong pagsalig sa to ang YouTube channel nga padala nimo sa imong istorya nga makahatag og leksyon sa suban nato mga kaigsuonan. Labi na katong dunay mga anak unya nagplano sad sila nga mopalayo para sa kaugmaon sila mga anak. Sa imong gisulti nako nga mga kagtambag nako tungod kay eksperto ko sa mga problema dili sad. Nahimo lang instrumento siguro tungod sa mga problema nga akong nadungog sa uban sa mga tao o sa akong personal nga problema. Pero sa imong problema about sa imong sitwasyon, wa gyud tay laing kadangpan na kundi ang mga professional gyud. Padayon lang gyapon og coordinate sa DSWD. Padayon lang gyapon og coordinate sa inyong health center kung unsay matabang diya sa inyong barangay sa Pagadian. And di mo sa nato ikalimod nga daghan sa itong mga kaigsunan anak nga nadungog sa nilang pag-ampo pinagi sa pagpada sa KMGS ingana niya matabangan. Sa akong part, I wish I could do that no if kung hanap jud ko financially stable I could help, but someday maabot ra gyapon ang panahon nga buhaton tang instrumento sa Ginoo nga makatabang ninyo. Sa ako lang ikasulti nimo nga hugti lang gyud kaayo ang imuhang pag-ampo, imong pagtuo sa Ginoo. Kay matag tao di man gyud mawad-an og problema. Ang nitabo sa imong mga anak makaingon ta nga usa sa mga pundasyon nga makapalig-on sa imong pagtuo ngadto sa Ginoo. Siguro ning kinabuhi nato ning kalibutan na dili gyud totally masulbad ang imong gustong mahitabo. Pero mas napalig-on nimo ang imong pagsalig og pagtuo sa Ginoo. O sa papadayag nimo sa imong istorya nini atong YouTube channel, makaana sa atong mga kaigsunan nga naa na bitaw sad sa depresyon nga grabe na kay ilang problema nga makaingon nga dili ra man day kita ang dunay dakong problema. Daghan pa man di ay. Mo na nga samtang buhi pa ta, doon na gyapoy mga paglaom nga maabot sa itong kinabuhi. And tanan nga makalibutanon nga mga pagsuway, lumalabay lamang. Kinimsa ta magdugay ni kalibutan na. Sa imuhang problema, sa imuhang bana karon nga, wa pa nimo makatuni og higugma, basin og wa lang ka masayod sa definition sa gugma. Tungod kay na apawan siya sa mga problema nga imuhang sa gubang karon. Pero actually naadya nagpuyo. Kay grabe man ang imuhang appreciation niya. Lain man sa kasanan og imura siyang gigamit. Murag I don't think nga gigamit ra nimo si Lando. So nakay gugma niya. Wa lang ka makabaw sa tinud-anay nga definition sa imong gugma nga to niya. Kay ang klase nga gugma nga imuhang na feel nga to kang Tomas, di man na siya pwede nga ipareho nimo sa ikaduhan nimo nga gigugma, excuse me. Ana. Muna nga storya mo. Kay buto na naon gihinahinay og tubag sa Ginoo ang imong pagampo. And ang tubag ana mao ang paghatag nimo sa katawo nga mo timbang nimo, musabot nimo, mupangga nimo, mutabang nimo sa mga problema umang kana si Lando. So, again, padayon lang gyapon sa mga pagampo. Og kakusad og sa ato mga viewers karon, I'm sure nga iyampo sa kanila nga makasugakod ka ni mga pagsuway sa kinabuhi. Okay? Daghang salamat.
o kini sa inyong ubos nga alagad, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang